Dinhi, magsumikad ka na po. Aniya na ang pinili ay 2013. Dili nato kini isalig o ibilin sa gayon. Kini ang pinili ay nga atong pagadagon. Nakita ko kaniya ang kusog o paglaom alang sa Misamis Oriental. Karon ko lang nailihi og nahibalag ang tao nga akong gustong tabangang mapili. Ug mao kini ang akong planong pagahimuon. Dila ko pwede mailambigit. Doon na lamang mga importanteng butang nga gapangita mo karon. Isip o sa kapundidad, aduna kita'y susamang panginahanglan o panghinaon. Kinala nato, ipatungha ang atong anak sa eskulahan aron sila makatapon at matudloan. Kinala nato, ipahuman sila, ipatibawas sa ilang pagtungha. Nanginahanglan kita, nga doon trabaho nga masulat. Nanginahanglan kita, nga ang katauhan, adunay sarang nga kapuyan. Nanginahanglan kita nga adunay prioridad ang mga katawhan. Dili ako uyon kang Bambi sa tanang butang. Apan girespetuhan ko siya og misalig ako kaniya. Aduna pay daghang butang nga may kalambigitan ang katawhan. Nagikinanglan gayud nga matagaan og pagtagad. Ug gikinanglan nato nga ipasangon ug ipatagad ug ipaatiman kang Bambi. Niya kanako ang akong pangunahuna nga ang politika usa lamang kadakong pasundayan. Pulos o puro balik-balik na pamahayag sa mga politiko. Apan, ang politika man ang nagagahom sa matag usa ka nato. Mao ka na ang politika. Busa, ang tasatagsa ka mga tao matag individual na ginisgutay kung sa unsang bahin kita makahimo o kalambuan tungod alang sa katawhan. Usahay, ang politika sugad sa gamay nga butang. Apan ang pagpili nga imong atubangon, isa kadakong butang ug nahilambigit ang kaugmaon sa lalawigan sa Misamis Oriental. Mga igsoon, kini si Kongresista Bambi Imano, ubos sa landong sa Partido sa Padayon Pilipino ug Nationalista Party. Naningkamot nga managtagaan sa Bulawanong kahigayunan na makasilbi kaninyo isip gobernador sa lalawigan sa Misamis Oriental. Adaghan ang atong plano, kausa, krusada alang kaninyo. Apan dili ko kini magahum, kung dili po din niyo ako tagaan o mga kauban na makatuko, makapaluyo sa akong programa o damgo kaninyo. Ana kita'y kandidato pagkabisi gobernador, sarang sa kalantip sa salabutan, sarang sa katarong, ihangyo po, ipangaliyo po ko pagkabisi gobernador Joey Pelais. Aduna po kita'y pundok na gitawag Ameka, ang atong mga kandidato sa sangguni ang panalawigan. Ang anak sa lungsod sa Lagindingan, Board Member Nancy Madhos. Ang anak sa lungsod sa Villanueva, Board Member Engineer Edelicio Ed Arcol. Aduna po kita'y anak gikan sa lungsod sa Taguluan, nga buot magpasubli si Board Member Inan Manok Imano. Aduna po'y garbo gikan sa lungsod sa Mantikaw, si Board Member Arish Canonego. Ug ang anak gikan sa lungsod sa Initaw, ang numero unong sangguniang panlalawigan magpasubli Gagay Akain. Ug labaw sa tanan mga igsoon, ihangyo ko kaninyo, ipangaliyo po ko. Hugot akong pagtuo na kung makabalik, kongresista sa atong kamarabaha, mahimo kong kaabag sa pagpangalagad kaninyo, dili lang sa pagpanday ug balaod, apan pagpatod sa tinuray nga proyekto sa matag barangay ug matag lungsod. Ihangyo ko po pagka kongresista, Attorney June Baculio. Mayong adlaw kaninyong tanan, ako si Joey Pelaez, taga Medina, Misamis Oriental. Ako sab nagtrabaho sa 20 katuig sa national government, 3 katuig sa Malacañang Palace, isip presidential staff officer sa panahon ni kanhi presidente Fidel V. Ramos. Nagsilbi pod ako sa sulod sa kapil sa 17 anyos sa Departamento sa Edukasyon ug naghupot sa nagkalain-laing posisyon sa DepEd ug nahimong Executive Director sa DepEd Central Office Pasig City Handling Student Affairs. Ug karon usa ako kakandidato pagkabisi gobernador sa Misamis Oriental kauban si Governor Bambi Imano. Kung inyo kaming pilion, amo gayong atimanon ang kaugmaon sa inyong mga anak, pinaagi sa paghatag o dekalidad nga edukasyon para sa tanan. Edukasyon gikan sa preschool
paingon sa high school. Scholarship kada pamilya. Kinahanglan dunay scholarship sa kolehiyo o technical vocational education ang atong mga kabatanunan para mahimong maayo ang ilang kaugmaon. Kay edukasyon ramang gayod ang solusyon sa kawad-on sa atong pamilya. Kung dunay usa ka scholar o makahuman, sigurado ako nga mulambo ang inyong tagsa-tagsa kapamilya. Kay Joey Pilay, edukasyon ay sigurado! Mayong adlaw kaninyong tanan, tuguti nga ipalaila ang akong kagalingon. Ako si Nancy Sumili Madhos, kandidato sa Sangguniang Panlalawigan sa 2nd District, Misamis Oriental. Nahimo akong KB, Municipal Federation President sa Lungsod sa Lagindingan. Nahimo usab nga konsihal, nahimo usab nga Vice Mayor. Napili tulo ka termino isip Regional Chairman sa National Movement of Young Legislators. Mga igsuon ko, manghinaot ako nga unta inyong suportaran ang akong kandidatura kay atong pagadadon ang mga programa para nga magpabilin lunhaw, limpyo, luwas sa katalagman ug magpabilin nga matahom ug maanindot ang Misamis Oriental. Daghan kayong salamat ug akong mga panghinaot nga unta dili ninyo hikalintan sa inyong kasing-kasing kanunay natong panggaon ang ato ang kinaiyahan. Daghang salamat o kanunay, padayon, Pilipino. Mayong adlaw, ako si Ed Arcol, kasamtangan board of director sa Morisco Uno na mawin nagresentar sa distrito sa Lagindingan, ug kanhi presidente usab sa maong junta direktiba. Karon, ani akita dinhi sa substation sa Moo na maong magigikanan sugang dagitab power supply na may maghahatag din sa atong Lagindingan Airport. Natapos kini ang proyekto niya itong Miyagin Tuig o karon may nagsupply sa airport o sa uban din mga kabalayan. Kung ako buhatagan ninyo sa Bulawanong Higayunan, akong panikamutan ng matabuhat sa susama nga hindi nga klase sa proyekto para ang tanan ng mga katawhan na walay suga nag-antos karon sa kahitin nagtikyup sa kagabion mahatagan sila sa kagayunan ng makabaton sugang dagitab sama sa uban na naana karon mga suga pansukwahe kayo sa nagtabo daghan pa sa atong mga kaisunan sa kasuksukan sa Malawigan sa Misamis Oriental nag-antos paghihapon na walay sugang ganitab. Mayong adlaw kanatong tanan. Ako si Inan Manok Imano sa lungsod sa Taguluan. Karon kasamtangan membro sa Sangguniang Panlalawigan sa 2nd Distrito sa probinsya sa Misamis Oriental. Gitahasan man ako sa atong umaabot Governor Bambi Imano na ako ang magdala sa komitiba sa turismo. Sa turismo, mga igsuon, kung naay turismo, naay trabaho. Kung naay trabaho, naatay madala ng pagkaon sa tagsa-tagsa natong panimalay ug dili magkutoy sa kagutom ang atong mga pamilya. Aniya kita karon, mga igsuon, sa Agutayan White Island, lungsod sa saan. Diin makita ninyo ang kanindot, ang katahom sa maong lugar nga gihatag sa atong labawng makagagahom. Kaning tanan, mga igsuon, kung atong matuman, dili layo na atong makabot o mapalambo ang industriya sa turismo. Akong damgo, mga igsuon, na mahimo lamang unta akong tuburan, taytayan, tulay sa dugang nga pag-alagad sa katawan. Kay mao kana ang baroganan sa akong uyuan nga si kanhi Gobernador Dongkoy Imano ug sa umaabot natong Gobernador Bambi Imano. Mukana ang among damgo sa padayon Pilipino. Makapangalagad lamang sa kinabag-an katawan sa lalawigan sa Misamis Oriental sa walay pagbugti. Ug sa katapusan, mga igsuon, buliti in taon ang lingin numero itlog sa manok. Numero 8 abay sa akong ngalan
Inan Manok Imano, pagka-board member sa segundo distrito sa Misamis Oriental. Daghan kaayong salamat ug maayong adlaw kanatong tanan. Mga minahal kong kaigsoonan dinhi sa Misamis Oriental, kining ubos ninyong higala si Aris Tumanda Karunigo, buot magpapili isip usa ka board member dinhi sa Misamis Oriental. Tungod sa mga hinungdan nga ato nakita ngayon nato himuon o ato i-improve dinhi sa ato ang probinsya. Ato karon mapaminaw ang atong Vice Presidente sa Irrigators Association Tibuok Probinsya Misamis Oriental, si Samuel Boy Cabasan. At kinuot, ako ipahilaga ninyo ang atong provincial board member sa Sangguniang Panglalawigan sa Misamis Oriental, Kagawad Aris Canonigo. Nga kini si Kagawad Aris Canonigo, taga-Mandikaw yung kini. Gani sa among irrigation system, dako kayong katabang para sa among pag-umbat sa among irrigation system. Kada walay kapin kong kulang ang iyang kasing-kasing tungod kay usa siya ka-agriculturist, mutabang gid siya sa kutob sa iyang mahimo para lang mo improve kung ako ang atong harvest sa mga mag-uuma. Ako si Board Member Mercy Grace Gagay Akain, kasamtangan ng miyembro sa Sangguniang Panglalawigan o kasamtangan usab ng miyembro sa Komitiba sa Panglawas. Ani akita karon sa usa sa pito ka mga balay tambalanan nga gipanag-iyahan sa probinsya. Tungod kay kasamtangan man kita nga miyembro sa Komitiba sa Panglawas, usa sa ako ang mga plano kun ugaling mahatagan og lain pa nga kahigayunan, maangayan pa sa atong katawhan. Buot unta nako nga masuportaan ang mga programa ni Congressman Bambi Imano o maabot na ito nga gobernador sa Lalawigan. Usa ni ini matagaan na ito og suporta ang implementasyon sa atong mga programa kabahin sa pagpalambo sa ato ang mga hospital nga gipanag-iyahan sa probinsya. Sanglit kay kita man ang napili nga chairman sa komitiba sa atong mga kababayenan, sa atong mga kabatanunan, sa atong mga katigwangan o senior citizens o sa atong mga igsoon nga dunay kapansanan o persons with disabilities. Akong paningkamutan nga mapadayon ako ang pagsuporta sa pagpanday o pagpatuman usab sa mga balaod noon diin. Pang-adlaw-adlaw nila nga kinabuhi, aduna sila'y proteksyon sa ilang katungod kay tungod kay kanin sila nga mga sektor, mauman kaniya ang atong gitawag nga mga marginalized sector sa atong komunidad diin. Sila nanginahanglan og igong pagtagad sa ato ang mga opisyal, hilabi na gayod sa atong gobyerno. Og sila dapat ang mga sektor nga ato usab nga mahatagan ato og pagtagad atong matabangan sa ilang mga pang-inadlaw-adlaw nga mga panginahanglan. May ngadlaw ka natong tanan dinhi sa segundo distrito. Ako magpasalamat sa atong mga kaigsoonan sa second district sa ilang pagpili pagka congressman tulo ka termino 1998 og 2007. Ang atong mga nangamugna ng mga infrastruktura o mga livelihood projects sama ni ining lungsod sa El Salvador nga atong gimugna, gipanday sa balaod, mahimong dakong dakbayan. Ang Dagindingan International Airport nga atong gipunduhan, ang Mindanao International Container Port sa lungsod sa Taguluan, ang Mindanao Railways Planning Office nga atong gipanday o atong gipunduhan for 5 years, atong mga irrigation system, atong mga seawalls, sa saan dinhi karon sa dakbayan sa El Salvador o usab dito sa uban ng mga kalungsuran. Isang high school graduate sa second district of Misamis Oriental nga i-training under TESDA nga libre o sila dayon maoy i-hire nining call center nga atong pagatukuron o mga satellite offices dinhi sa segundo distrito. Atong healthcare program will be 150-bed modern medical equipment nga libre ang mga check-up sa atong mga kaigsoonan dinhi sa segundo distrito. Centerpiece kini sa atong pagbalik pagka-kongresista. Daghan pa kaayong mga proyekto nga atong pagasugdan o pagahumanon. Sa akong bahin, mga igsoon, every hour, inyo akong malauman nga mutrabaho, mupanday sa balaod, nga adunay kalabutan sa kinabuhi o panginabuhi sa atong mga kaigsoonan din sa segundo distrito. Hinautunta
ayaw kalimot atong mga kaigsoonan ining Mayo 13 sa atong piniliay. Number 1 sa ngalan, June Bacolio, naa House of Representatives. Congressman, nga mo'y inyong tinugyanan dito sa kauluhan sa huwanan sa Kongreso o sa nagkalain-lain nga nasod nining atong kalibutan. Suod sa siyam katuig, namunuan kita isip mayor sa lungsod sa Taguluan. Suod pod sa unong katuig, natagaan kita sa bulawanong kahigayunan na maupot sa katungdanan isip kongresista sa ikaduang distrito sa lalawigan sa Misamis Oriental. Wa ka mo sukad makadungog, na suod sa 15 anyos na natagaan kita sa kahigayunan na mongsilbi sa katawan sa lalawigan o sa lungsod sa Taguluan. Na nakadungog ka mo na si Bambi Imano na hilambigit sa pagpangawkaw sa sapi sa katawan. Suod sa 15 katuig sa atong pagpamunuan, wa gani ka mo makadungog. Magigamit kong akong gahom alang sa kagalingon kong kabulahanan. Labaw sa tanan, bisag kausa na lang, wa kamusukad makadungog. Nga si Bambi Imano na hubog sa kadalanan, o nakapanlapanga o nakapasakit sa akong isig kataw. Naningkamot ako mga igsoon, na dili ko matrampasan ang inyong pagsalig kanako. Naningkamot ko, na dili ko mabusahan ang inyong gihatag na bulawanong kahigayunan na mangupot sa katungdanan. Apan dili madugay, suod sa pipila kabuan, suod sa pipila kasimana, suod sa pipila kaadlaw, kamo katawhan sa lalawigan sa Misamis Oriental, magpakanaog na pod sa inyong hukom kung kinsay inyong buot sa munan sa renda sa pagamhanan sa lalawigan ug sa mataglungsod. Ako nagapanghinaw nga inyong ayuhon pagtutok, ayuhon paglantaw, ayuhon pagtutilingma. Kaya doon na po yung mga kandidato nga musuod sa inyong mataglungsod. Batag barangay, batag sityo, mupikpik sa inyong abaga, mukumot sa inyong kamot. Ngani, mugamit pa sa ilang sapi ug bahandi alang sa paghaylo sa inyong mga boto. Mga igsoon sa lalawigan sa Misamis Oriental, nagahisgot kita sa kalambuan sa lalawigan sa Misamis Oriental. Nagahisgot kita sa kalambuan sa inyong mataglungsod. Nagahisgot kita labaw sa tanan sa kalambuan ug kaugmaon sa inyong mga anak. Dili angay na ibaylo ninyo sa pipila ka sentabo, pipila ka piso ang kaugmaon sa inyong mga anak. Kini si Congressman Bambi Imano sa ikaduang distrito sa lalawigan sa Misamis Oriental. Nagahangyo, nagapangaliupo, ngaunta inyong matagaan sa kahigayunan ng mga pungupot sa renda sa pagamhanan sa lalawigan sa Misamis Oriental. Duyog sa kong kauban, ubo sa landong sa Partido Padayon Pilipino ug Nasyonalista Party. Makalaom kamo sa tinuray na pagpangalagad sa katawan. Nakalaom kamo ngang singgit ug syagit yang ngungo sa maigsuuntang kabus sa kabukiran ug sa kadapinan atong matagaan sa pagtagad. Daghan salamat.